Hi, this is Mardy once again and welcome to my channel. Kumusta mga ka-vlog? Si Mardy di ay ni. Sa karon nga episode, maghisgot kita bahin sa usa ka pinakasikat nga mga awit ug movie star sa dekada 70, si Eddie Peregrina, ang original nga Jukes-Bak King. Usa siya sa mga haligi sa musika sa Pilipinas nga naghatag og dakong kontribusyon sa industriya. Apan, ang iyang kabantog sa musika ug kalampusan naputol sa usa ka makapasubo nga aksidente sa dalan. Karon, atong balikan ang iyang kahimtang ug mga ambag sa musika ug kultura sa Pilipinas. Tara, uban ni ako sa paglantaw sa iyang kahimtang ug iyahang mga sikat nga awit. Kung bago ka pa sa akong channel, ayaw kalimot sa pag-like, comment, o subscribe. Og aron ma-update ka sa mga sunod kong mga video, palihog i-click ang bell notification sa ubos. Og naglaom ako nga dili nimo i-escape ang mga ads ug palihog tan-awa hangtod sa katapusan sa akong video. Daghang salamat! Si Edgar Villavicencio Peregrina, mas nailhan sa ngalan nga Eddie Peregrina, nataw niadtong November 11, 1945 sa Pililla, Rizal. Siya usa sa mga pinakasikat nga mga awit ug matini idol sa Pilipinas sa dekada 70. Nabantog siya nga the original Jukebox King tungod sa mga hit nga mga kanta nga sikat sa mga jukebox sa mga tindahan ug kalsada. Ang iyang mga pinakasikat nga awit mao ang What Am I Living For, Together Again, Two Lovely Flowers, ug Mardy. Si Eddie Peregrina, anak ni Octavio Peregrina nga taga Pililla, Rizal ug ni Nena Villavicencio nga taga Cebu. Sa iyang pagkabata, nagsugod siya sa pag-apil sa mga amateur singing contest. Sa edad nga unom, ningdaog siya sa DZXL's Tita Betty's Children's Show. Human siya makagraduar sa Villamor High School ni atong 1963, nagdesisyon siya nga magsugod sa iyang professional nga karera isip usa ka mga awit. Nagtrabaho siya isip vocalist sa mga banda ug ang pinaka-popular niini mao ang Blinkers Band sa Japan. Ang tinuod nga break ni Eddie Peregrina nahitabo sa iyang pagdaog sa Tawag ng Tanghalan, usa ka sikat nga TV variety show sa dekada 60 ug 70. Ang iyang tingog nga taas ug lahi naghatag kaniya og kahimtang nga garabi ka espesyal kumpara sa uban nga mga mang-awit nga sikat sa panahon. Ang mga international artists sama ni Matt Monro o Frank Sinatra usa sa mga influensya, pero si Eddie uban sa iyang unique nga estilo sa pagkanta nahimong usa sa mga paborito sa mga Pinoy. Nagpadayon ang iyang popularity ug nadunggan pa kini tungod sa iyang pag-apil sa pelikula. Nakipag-uban siya sa mga leading ladies sa dekada 70, sama nila ni Esperanza Fabon, Velma Santos ug Nora Honor. Usa sa iyang mga sikat nga proyekto mao ang The Eddie Nora Show nga gipasalida sa Channel 9. Ang iyang mga pelikula lakip na ang Mardy ug Memories of Our Dreams nga nagpasikad usab kaniya sa kalibutan sa showbiz. Naapod siya sa pelikulang Battle of Mactan sa 1974, diin nakig-uban siya sa iyang asawa nga si Lane Salazar. Si Eddie Peregrina minyo sa actress nga si Lane Salazar ug nagkaanak sila og duha ka anak nga babay, si Edlyn ug Michelle. Aduna usab siya'y anak nga lalaki, si Raymond De Leon gikan sa iyang kanhing manager.
Niadtong Abril 1977, nahitabo ang usa ka aksidente sa dalan sa EDSA Show Underpass, diin ang iyang Ford Mustang nakigbangga sa usa ka trailer truck. Si Eddie Peregrina namatay ni anang April 30, 1977 sa edad nga 31 tungod sa internal hemorrhage nga nadawat niya gikan sa aksidente, usa ka bulan ug usa ka semana human sa hitabo. Ang pagkamatay ni Eddie Peregrina sa ingon nga kabatan-on nga edad nagbilin og dakong bakas sa industriya sa musika ug pelikula sa Pilipinas. Bisan pa man sa iyang sayo nga pagpanaw, gisaulog gihapon siya hangtod karon isip usa sa pinakadako ug pinaka-iconic nga mga artista sa Pilipinas. Og nagpabilin siya sa kasing-kasing sa mga Pilipino pinaagi sa iyang mga awit ug mga pelikula. Daghang salamat sa inyong pagtan-aw. And I would like to share this famous quote from Dennis Waitley. Life is inherently risky. There is only one big risk you should avoid at all costs, and that is the risk of doing nothing. Special thanks to my source from Google, enwikipedia.org, photocredits2, secondhandsongs.com, and inspirational quote credits to success.com.